Adto pag bukid, no? Bukid pa nga gira, grabe. Nakigira pa sa tatay. Kuya, kigira pa sa bukid. Pero surrender tong panahon ni Cory Aquino, Presidente Cory Aquino, no? Surrender ka. Paglaban lang yun, kaya ang ilang yuta, ilugon man, mo na nga. Nakiglaban na lang yun, gilaban tatay iyang yuta, kay iya biya tong kanang gipaningkamutan nga maugmad nya singot, grabe nga kahago, tapos ilugon sa uban, di iya yung gipaglaban mo to nga misulod siya sa bukid, og na balik pagkuha ang iyang yuta, og nakasurrender siya kay President Cory Aquino. Kani adto dugay na kayo, muni nga di basta-basta ni tatay oy sa iyang pagkabatanon. Isog yun. Sa may mong gihunahuna ron tay? Wala lang, di magsige pagkagdumdum sa unang panahon nga imong kaagi. Wa na. Pila gyud imong nauyab tay? Dala asawa. Mga abot kag na pulo. Sobra. Tatay, humble kay tatay da. Guwapo bes tatay, mestizo Mexicano.